LTO 7 Regional Director Victor Caintic mitataw nga dili accredited entity sa LTO ang mga LTO facilitators. Subay kini sa plano sa lokal nga gamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu nga ipaubos sa profiling ang mga kitahong LTO fixers o mahatagan sila og ID aron mapadayon ang ilang panginabuhian sa LTO Lapu-Lapu City District Office o pagatawgo na silang LTO facilitators inay LTO fixers. Ano ang report? Sa phone interview, gipahibaw ni LTO 7 Director Victor Caintic nga nakaduso na sila og letter request for assistance ngadto sa NBI 7 aron makuha ang mga pangan sa mga nagpailang mga LTO fixer ug mapasakaan sila og kaso. Giangko ni Caintic nga dili layo ang posibilidad nga may contact sulod sa LTO Lapu-Lapu City District Office ang mga nagpailang fixer apan buot niyang makasiguro nga dunay ligong ebidensya. Then we will defer to the action that can be taken and we will cooperate with the investigation kung may mga tao sa SOD involved. Samtang gipasabot ni Caintic nga dili accredited entity sa LTO ang mga LTO facilitators. Kini ang iyang tubag subay sa plano sa lokal nga kagamhanan nga himuong LTO facilitators ang nagpailang mga LTO fixers nga gipaubos na sa profiling ug nagnegatibo sa drug test. Una nang gipasabot ni Mayor Junard Ahong Chan nga abag usab kini sa lokal nga kagamhanan aron dili sila makulban sa kaldero. Gipaubos usab sila sa hamubong seminar kabahin sa anti-red tape law. Sa surprise drug test niya atong Biyernes, 20 sa 37 ka mga gikatahong LTO fixers ang nagpositibo. They cannot be called LTO facilitators. We will file a case against them. Ako imbitahon ang harta para kuyugan ko. Amo na silang pailan o kaso kung magbutan silang logo sa LTO because they are not accredited entities of LTO. Now, if the mayor deems that they need help and he is willing to give them help, iyang i-label o Lapu-Lapu facilitator. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.